Domingo. No, unsa di ay ang sugo sa Ginoo sa Biblia sa pagsimba? Domingo ba? Dili, no. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Sabado, pero ang nagbalhin day ate, si Constantino gi-adapt sa iglesia na atong 336 AD ang Iglesia Katoliko. Unya, gi-adapt po sa tibok relihiyon sa kalibutan. Nawa? Gi-adapt kini sa tibok relihiyon sa kalibutan. Nga ang sugo Sabado, ilan ang gidomingo. Karon ang pangutana. Musimba ko Ginoo Sabado. Musimba ko Domingo. Sa ganito, di siya musugot kay mga bugo ang Ginoo. Katawa ko aning atong mga higala nga mga sulpot. Di daw ko numuto og history pero tanawa. Quote-quote og history no. Nya pagkahuman ilang pakapinan og story. Na lang ni mo mga tawhana. Sa ko no? Ang adlong igpapahulay daw ko no, giilisan daw ko no ni Constantino. Asa kanila nga chismis nakuha no? Ako sa tinuod lang ba, gibasa na ako ang decree of kining sa Edict of Milan ug even ang kining sa Synod of Laodicea, wala tay makita ug wa tay mabasa nga gi-abolish ni Constantino ug even ang simbahang Katoliko gi-abolish ang adlong igpapahulay. Wala tay mabasa. Imbento ra ni sa mga Sabadista nga diin gitukod og mga Amerikano ni adtong 1863. Alang sa kasayuran sa tanan, sa panahon ni Emperor Constantino, ang adlong Domingo before Constantine, illegal. Ang pagsimba sa mga Kristiyano ngadto kang Kristo adlong Domingo, pamatyon sila. Pang-ihawon sila. Pag-abot ni Constantino, pinaagi sa Edict of Milan ni abtong 313 AD, gilegalize ni Constantino. Sa maning word nga gilegalize, buti pasabot, kadtong illegal ka ni abto, gihimong legal sa iyang panahon. Wala siya gi-abolish nga balaod aron mahitabo nga maghimong giilisan ang maong gitawag og balaod. Ikaduha, ang decree ni Constantino sa Edict of Milan, mga sir o mga ma'am, usa ka secular decree, dili siya religious decree. So therefore, walay kalabutan ang pag-change sa adlaw sa pagsimba concerning sa mga Hudyo ug even sa mga Kristiyanos. Number 3, ang adlong Domingo mo na ng adlong isimba sa mga Kristiyanos before Constantine. Tanawan ng dokumento nga sulat ni Justin the Martyr, mga around 2nd century. At ang makitaan nga, every Sunday sila nagkatigom o nagsimba kang Ginoong Jesucristo. Kanang giingon niya nga 336 AD sa panahon sa tawag ining Council of Laodicea. Actually, naana sa Canon 9 eh. Wala kayo mabasa din na nag-i-abolish ang adlaw ipapahulay. Ang giingon din na, dili pwede nga mamahimo tang Judaizers kay mga Kristiyano ta. Muna giingon sa Canon 29 sa Council of Laodicea. Kanang ginakot ining ato ang amigo. Way kingon din nga gi-abolish ang adlaw ipapahuli aron makaingon mo nga giilisan. Number 2, kanong gisulti na sa Council of Laodicea nga naman kina pa may member nga gitawag og mga Hudyo nga ilahang influence ang mga Kristiyano kaniadto nga sundon gihapon ang balaod sa mga Hudyo. Walang gibawal sa Canon 29 pero never nagsulti ang Canon 29 sa Council of Laodicea nga gi-abolish ang adlaw nga igpapahulay kay nagpabili na sa relihiyong Judaismo. Number 3 nga tawag ini nga puntos kanang gingon nga adlaw igpapahulay manggod mao na ang adlaw nga igsisimba sa mga Hudyo. Dili na adlong igsisimba sa mga Kristiyanos. Ano ni sunod ang mga Kristiyanos kaniadto ni sunod man siya naguga adlaw nga igpapahulay. Sunod man lagi sila tungod kay balaod sekular sa ilahang lugar ilabi na sa kining Israel kini nakamusulod kay kun di ka musulod silutan man ka. So ingon ana ang sitwasyon. Dili tungod kay ni sulod sila dito tungod kay nituman sila based sa pangunahuna sa mga Seventh-day Adventists. No. Kung sa samang pagkaagi, kanang nag-implementar sa sugo sa adlong igpapahulay sa balaang kasulatan o sa naandan o nakitaan or naabtan rather. Naabtan sa mga Kristiyano kaniadto Judaism, dili Seventh-day Adventist.
Layo ron as tinain ng inyong gipang huna-huna. And lastly, kanang giingon din na nga gibasa ninyo sa Biblia ni Monsignor Iyap na balaanon mo or santuson mo ang adlaw sa Sabado. Wala man yung adlaw nga Sabado, kaya prefer yun na sa Saturday. Kung dili adlaw sa Sabado, buti pasabot adlaw sa igpapahuway. Adlaw igsisimba sa mga Hudyo kaniadto. So, ang adlaw yung simba na sa mga Hudyo, ikapitong adlaw. Judaism man tong religion. Pero sa mga Kristiyano, ang adlaw igsisimba, adlaw Domingo. Kaya kanang adlaw, mo man ang simba kang Ginoong Jesucristo. Diba? Mo man ang practice sa mga Kristiyanos. Kung di ka makabasa sa balang kasulatan, even ang history, nga ang regular worship nila, adlaw igpapahulay or adlaw Sabado. No. No, sir, no, ma'am. Yes, na sila tawag ng pagsimba Martes, na Miyerkules, na Biyernes, na napoy Sabado sa gabi, pero nungka nga mahimo nilang regular day of worship kanang maong mga adlaw gawas sa Domingo nga giingon sa kasaysayan o giingon sa tawag ini mga patristic documents sa mga fathers katong mga tinun-an sa mga apostoles nga kanang maong adlaw Lord's Day or Sunday. So kung Hudyo ka, nagpabilin ang adlaw ipapahulay. Kung Kristiyano ka, adlaw Domingo ang igsisimba. Dili adlaw ipapahulay sa mga Hudyo. Kung nagpahulay ka sa adlaw ipapahulay, unya dili ka Hudyo, bakakor kang dako o sinaguga ka ni Satanas. Revelation chapter 3 verse 9. Buwan ang ikapailad ini mo mga tawahan na kay kuya ra ba kay mga istorya, mura ra ba yung tinuod. Di ko numuto og history po tanawa, kasugya mo ko og history, dungagan pagod ilang story. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.